The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 15:4, whatever things were written before were written for our learning, that we, through the patience and comfort of the Scriptures, might have hope. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. Psalm 119, 100-101. I understand more than the ancients, because I keep your precepts. I have restrained my feet from every evil way, that I may keep your word. Leviticus 18:4. You shall observe my judgments and keep my ordinances to walk in them. I am the Lord your God. James 4:8. Draw near to God, and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan, gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsan nato kakalagkon. Ana ba kita'y mga sala nga napundo diha. Sala ba sa nauna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Kung dili nato kini sila isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. Pinagis paggamit nato sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo dili pa magtutuo, unbeliever, ang isyu nga imong giatubang dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundi ang paggamit niya ng imong free will, kabubuton, aron ikaw makahimos labing menong danong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa magampo ta karon sa hilom. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo inilayon sa mga adlaw nga imong ipadangat kanamo. Salamat o Dios nga gipabuhi mo pa kami. Kini timailhan nga ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok ug nga ikaw na pay plano sa among kinabuhi. Salamat o Dios dining kinabuhi nga among hinuwaman. Ikaw man ang nagagunit nini. Busa bani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong dining adlaw. Pasabta kami, patinawi pa kami og klaro og tataw sa imong kamatuoran. Aron mo kini kadugang namo sa amo nang napundo nga mga pulong nimo nga niya sa among kalag. Aron kami makapadayon sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. And may we
these things that we will be taking up nining adlaw mahimo lamang kining panalangin sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers nining atong ministry through the YouTube, sa atong mga higala o sa atong mga isig ka magtutuo, fellow believers. Welcome once again. O karong adlaw, by the way, I think we can finish this topic nga atong ginaduputan sa pagtuon bahin sa Colosas Kapitulo 3. Colossians chapter 3. Nga taon-taon natong giduputan gyud kini karon. I think mahuman nato kini karon. So, ugma doon na sa telain nga doktrina nga pagatunan. Okay, padayon ta. Kagahapon naghisgot magita niya itong diferensya o kalahian sa gingharian sa Dios o sa gingharian sa langit. Kay daghan makasabot niini o nagalibog. Well, the kingdom of God sa ato nang ginaingon mao kini ang kahimtang sa usa ka magtutuo nga dili mananaog. So he is a loser. So ang kondisyon sa magtutuo nga pildiro is not fit niining maong gingharian sa Dios. Mao na ibut pasabot. Ug ang kingdom of heaven mao kini ang current condition pagkakaron kahimtang sa pagkaron sa simbahan. Nang maghisgot ka ni tag simbahan, tagsa kanatong mga magtutuo simbahan. Kasabot ka? Okay, the church present condition here on earth mao kini ang kingdom of heaven. Okay? So, mao na ang kalahian tali sa gingharian sa Dios ug sa gingharian sa langit. Now, okay. Karon balik ta sa Colosas 3. Adto ta sa Colosas 3 bersikulo 18 hangtod 21. Kini 18, 19, 20, 21 kining upat ka mga bersikulo diha sa Colosas kapitulo 3. Nagahisgot kini ato lang kubon kini nagahisgot og Christian family relations. Okay? Ang relasyon sa panimalay nga Kristohanon. Now, dihas bersikulo 22 ato na lang luksuan kana. Nagaingon diha sa in English. Slaves, mga ulipon, in all things obey those who are your masters on earth, not with external service as those who merely please men, but with sincerity of heart, fearing the Lord. Now, kitang mga magtutuo, murag ingnon ta, nagbiyahe lang ta niini nga itong kalibutan karon. We are just passing by in this world. Sabtagi na. Kaya binimo, ang kinabuhi God, agila na sa paglabay sa panahon. Life is just a passage of time. Niyata karon ang adlaw, ugma, wana puta. You see? We are here today, gone tomorrow. No, kining atong kinabuhi sa pagkakaroon, the present life, temporaryo ra kini. Kanang sabay laing synonyms temporaryo. Kanang taghuwat lang. You see? Kaya nga itong permanente gyud nga kinabuhi, tuwa na dito sa langit. Heaven is permanent.
But our present life is only temporary. Unsa may pasabot temporary? Mula bayra, you see? Dili ni mulungtad. Sabtag yun na pagayo. So, gingon na in English, we are only sojourners, travelers, ining kalibutan na. Now, ingon nga mga magtotoo, we can even make a pulpit out of our own circumstances in life. Hihemplo, mataw kung gingon ni mo kagapon nga, a family friend of ours. Higala na mo sa panimalay nga, gi-diagnose kinta siya o gi-diagnose na siya, dili kay kinta, who was diagnosed to have a breast cancer. Now, ang iyang doktor, mihatag lang kaniya og pipila ka mga some tips to follow for the purpose of extend pa ang iyang kinabuhi. So, ang atong higala, mitubag sa iyang doktor, Dok, anyway, we will die, kitang tanan. Mga matay man tang tanan, Dok, di ba? So, ang doktor, nautan na sa kanang among higala nga family friend, mingon ang doktor, can you introduce me to your mother? Maka ila-ila bata sa imong inahan? Nga naman, Dok? Mingon ang doktor, tungod kay I want to ask your mom, giunsa man niya pag matuto nimo. You see? Ihimplo lang na. So, mao na buot pasabot nitong punto kung gidani mo nga we can make a pulpit out of our own circumstances in life. You see? Hinumdong ka ba sa duha ka paagi sa pagsangyaw? Pinagi siya mong baba, mo una, o pinagi siya mong kinabuhi. Ikaduha. You can either evangelize or witness unbelievers through your lips or through your life. Sabtag na. And besides, kitang mga magtotoo, doon na tayo duha ka ingnon ta commissions that God bestowed, even God the Holy Spirit bestowed these two commissions, that of an ambassador and that of a priest. Ingon nga embahador, ingon nga pari. Ayaw nagkalimte, duha na ka commission. Now, back to Colossians 3:23, unya lukso sa 24. Ang verse 24 nagaingon, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance. It is the Lord Christ whom you serve. Na, naghisgot ng inheritance. Imong panulundon nga imong dawatunon dito na sa eternidad. Now, whatever we do in life, bisag unsa, buluhaton natos kinabuhi, kinahanglan natong buhaton kana as unto the Lord. Kay ang labing tinuod, kitang mga magtotoo are on full-time Christian service. Full-time. Matagutling sa atong kinabuhi. Ato nang gikinabuhi as unto the Lord. Dili as unto men. See? Philippians chapter 2, verses 13 and 14. For it is God who is at work in you, both to will and to work for His good pleasure. Okay. Colossians 3:23 again. Whatsoever ye do, work heartily as unto the Lord and not unto men. Verse 24. Knowing that from the Lord ye shall receive the recompense of the inheritance. Ye serve the Lord Christ. Verse 24. For he that doeth wrong shall receive again for the wrong that he hath done, and there is no respect of persons. Now, inumduman yun na to kanunay. Let us always remember,
nga ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, the Christian way of life, dili gini kasagarang paagi sa pagkinabuhi. It's a supernatural way of life. Ug tungod kay supernatural naman kana, kini nang inahanglan dili pud kasagaran nga paagi sa pagtuman ini. Okay? It's spiritual. Not kanang in a human way, no? Dili. So, nang inahanglan kini nga itong kinabuhing Kristohanon o spiritual nga gingon og spiritual dynamics. Unsaon? Ang pagsibog nga to sa unahan, pag-advance in our Christian life, pinagi sa daily intake of the Word of God. Daily. Adlaw-adlaw nga pagpakaon sa atong kalag. Kini nga atong gibuhat karon. This is the process. Proseso kini, pamaagi kini, protokol kini sa Dios nga atong gisunod, nga atong pagkanon nga atong kalag sa pulong sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Na Mateo 4:4 o Deuteronomio 8:3. Now in verse 24, we believers are mandated to serve the Lord Christ. Philippians 2:13, for it is God who is at work in you, both to will and to work for His good pleasure. Verse 14, do all things without murmurings and questionings. Wala. Naon sa man mo paglikay? Ning pagkabagot-butan, kanang ingon sa uban, arit-itan, kanang murmuring. How to avoid? To avoid complainings, murmurings, etc., we need the proper legitimate motivation. Nanginahanglan ta sa sakto, husto, tukma nga pagdasig. So, una-una as Ginoong Jesucristo as our chief motivator. Siya gyud ang nag-una nga magdadasig ka na to. Concentrate on Him. Tutuki siya. Concentrate. Tutuki. Saturate your mind with Bible doctrine. The post-salvation epistemological rehabilitation. So renovate your mind. Bag-uha ka ng imong panguna-una with the mind of Christ. Pinahagi sa huna-huna ni Ginoong Jesucristo dias 1 Corinto 2:16. O kitang mga magtotoo, timan-an yun na to. Kinahanglan kita magapuyo diya sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios. The operational divine dynasphere. Aron kita ana ay pakigambitay sa Espiritu Santo, aron kita makatuman sa protokol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. No way nga atong matuman ang protokol nga plano sa Dios apart from it or outside of it. Ining dapit nga may gahom sa Dios. Sa pag-ubangan ining dapit nga may gahom sa Dios. Operational Divine Dynasphere, protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system, royal palace, unsa pa? Labihan kadaghan ang description ni ining atong puloy-anan nga dapit. In fact, that is the only place of perfect environment. Perfect. Kanano man, na ang tanan nga gisangkap sa Dios kanato. Nga mao na diha mahimong mananaw kung unsa ka magtutuo kun siya nagmakanunayon, nagmasigihon, nagmainiton, malahutayon sa iyang pagpuyo diha sa sulod sa operational divine dynasphere. Unya, samtang tuwa sa sulod, kamito na ito mga kasangkapan nga giunsa that God has provided us. Apil na ning 10 problem-solving devices. You see? Unsa pa mahimong ikabalibat nga dili ka mahimong mananaog na anatanan.
You see? Ingon nga mga Kristohanon, we should relate our life inside the power sphere, the operational divine sphere, to be able to execute the spiritual life. Mao na nga watay inunta watay kahimuan di gyud tang makatuman sa protokol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi kung watay gana, watay gugma, watay kainit, watay kadasig sa pagtuon sa pulong sa Dios. So okay, kay it's a matter of choice. Kanun na yun na akong balik-balikon kining it's a matter of choice. Nara mo gusto mong pagpili. Buot ka bang mahimong mananaog o mahimong bildiro? Pili. Ang Diyos ba, murag nagaingon siya, okay anak, mao kini ang ahong buot nga imong tumanon aron ikaw mahimong mananaog. Na, tanan nga mga kasangkapan, na nimong mapahimos ka ba o di. Ang klaro gid ni ini, the simple thing is, kung dili ka mo pahimos niya na, wag yu kay inuntawa kay chance nga mahimong mananaog. Kaya naaraman diha ang pagi. Ang akong pagi hingpit. Okay? God would say, my way is perfect. Kung narana nimong imong dawaton ka na o di. You see? So mo nahug ka sa law of volitional responsibility. Sa binisaya, kinaraan, tinuyuan sa buot. You see? Kung ka na, nagasunod po na sa prinsipyo, what you sow is what you reap. Unsay imong gipugas, mao po imong anihon. Ang umuani ka, mangga, kung ang imong gipugas, unsa na, kanang na mais. You see? Mao na. What you sow is what you reap. Now, na mga bersikulo tuod nga may kalabutan ining law of volitional responsibility. Ako man gihuban balaod kini sa tulubagon sa atong kabubuton. I don't know kung dawat ka ng binisaya, law of volitional responsibility. Sa laktod nga pagkasulti, tinuyuan sa imong buot. Okay, na sa Hosea 8:7, Galacia 6:7, Proverbio 22:8. So, no timan timan isuon nga magtotoo. As believers, we should bear in mind nga sa matag sayop nga atong mabuhat sa kinabuhi, every wrong that we commit in life, na who will deal with it? Be, tagaan ka na kong pasulit. Of course, tingali, mutubag ka dayo ng Diyos. Panang tinuod mo kini. Ingon nga mga magtotoo, sa diha nga kita makahimog sayop sa atong kinabuhi, it is the Supreme Court of Heaven who will deal with it. Sabot? Oo na. Ang motiman mo kanang who will deal with it is the Supreme Court of Heaven. Now mo na nga akong ibalik-balik ng pangutanan nimo nga who should motivate you in your Christian life. So, kikinahanglan ra ba gini? A believer should know what motivates him in his Christian life. Ngutan ako nimo. Karon paminaw. Unsa may nagadasig kanimo? Be? Ang tubag, ang hustong tubag is, it should be what is now resident diha sa imong kalang. Mao gid na ang tinuod nga mo'y magadasig nimo. What is that thing that is resident in your soul? Bible doctrine. Pulong sa Dios. Na, kung may pulong sa Dios diha sa imong kalag, I'm sorry. Ang Dios mo ingon po siya, I'm sorry, my son or my child. Wa ko'y panalangin mahatag nimo. Wa magkikatakos. You see. Kaya huwag ako kang bubuwag panalangin, wa magkikatakos, hindi mo makaya.
Sige, wa magkikatakos. Ako bitaw nagihatag nga himplo kanunay ang batang gamay. Batang nga 2 anyos taga ni mo naglabihang nindutang auto. Enjoy ba na siya? Dili. Why siya katakos? Enjoy lang siya. Bukon tingali ng mga samin niya na. Yan ang maong nindot nga sakyanan. Mercedes-Benz ba ng labihang ninduta. Flashy car. Wa man siya katakos. Dili siya ka-enjoy. Kasabot ka? Ako po ninggi tandi sa atong kinabuhing Kristohanon. Kung wa kay pagtuon sa instruction manual sa Dios, bahin sa pagkinabuhing hayahay, haruhay, hapsay, nindot na kalipay na ang kalinaw tanan. Na kung wa kay pagtuon sa instruction manual, sa man imo pagkabuot sa imong katakos sa pagkinabuhi. Mo na giingon nato, you don't have the capacity for life. Wala. Miserable lang ka. Ngayon, nagkadayo, mo kanang mo blame dayon ka sa Dios. Mo basol ka sa Dios. Why did God let this happen to me? Katawanan kayo. You see? Mo, luoy. You are a product of your decision. Kay kanang katakos. Mo po na. Sa atong pagkinabuhing Kristohanon, what motivates our life should be what is now resident sa atong kalag. And that thing that is resident in our soul is Bible doctrine. Let's emphasize on that. It is Bible doctrine nga nagatuyok-tuyok na diha sa imong panimuot. You see? Mo niya itong kinabuhi. Every believer's mind is supposed to be saturated with the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Saturate your mind. There should be inculcation through the daily intake of Bible doctrine by studying God's Word, by repetition. Na balik-balik, subli-subli. Ang to na lod-on na ng ubang pamilya, so balik-balik man lang ng ila. Okay, what time mahimo? Maura man yung pagi. Nga masilsil ang pulong sa Diyos sa atong alimpatakan, atong kalag. You see? Now, ato giningatagag emphasis God. Nawa man ko mangugat, ato lang ihatagan o gibugaton kay daghan sa atong mga kahigalaan, mga bagang duot sa katawhan, higana. Magi sila higana sa pulong sa Diyos. Wala panahon. You see? No, of course, di man ka mabasol. Oh, no. Ako lang kagayong di ka mabasol. Ikaw ra bagay tinuod mabasol. You see? So, mabita na nga itong method of learning God's Word, studying God's Word is inculcation method. Unsay binisaya inculcation? Inculcate ba? Pagsilsil. You see? Sa in-English pa, kini mga Amerikanhon, let it sink in. Diya sa imong kalag. Inculcation is intended to be executed in the believer's life so that the believer will not forget it anymore. Sabot? Aron di na yun makalimtan. Muna tuyo. Gabalik-balik. Huwag itong sinil-silay yun. Kay aron di na yun makalimtan. Dili kaya may nungduman? No. That's not the main reason nga itong gibalik-balik. Kining method of studying God's Word, repetition method, inculcation method. Dili kaya aron may nungduman. No. Aron di na makalimtan. Kasabot ka. Let us remember that every believer is on full-time Christian service. Kita mga magtutuo, na atas full-time Christian service. Matagutlo, matagutling. Every moment, every second sa atong kinabuhi. This is our Christian service. We should live the supernatural way of life, moment by moment. You see, what we mean here is, the unique spiritual life.
Unique. But pasabot unique, dili kasagaran. Talag saon na gyud kini. Spirituanong matang sa pagkinabuhi. Kay mao ni giingon sa doctrinal kanang description is this is life beyond gnosis. Life beyond gnosis. The pleroma stage, the spiritual maturity stage. Now, ato ra gud ning paklaro ni mo itungod ning spiritual maturity. Mao ni atong ultimate goal. Atong yung kabutonon. Atong objective ingon nga mga Kristohanon. Spiritual maturity. Nga mohamtong kini nga atong kalag. Ato lang ni tandi sa atong human realm sa tinawhanon nga. Ang batas gamay pa, of course. Wala man siya capacity. So, hangtod siya magatubo, ngadto nas pagka hingkod, and then, anam na siya hangtod, makabot na niya ang pagkahamtong, mature. You see? Once nga makakabot na siya, na siya unsa, daghang huna-huna, daghan na siyang makatunan, you see, sa iyang palibot, all of this, spiritual maturity. Una na siya ay katakos sa pagkinabuhi. Ingon man sa mga tong spiritual ng pagkinabuhi. Nagsugod ta sa pagkabatang gamay, batang masuso pag yan. So, nanginahanglan kita sa pagtulunan diha sa Biblia, ang mga doktrina, sa mga sinugdanan, basic doctrines, atong ikumparar ka na sa kanang gatas, paimnon pa man ang bata gatas, kaya pa man siya ngipon, di pa man siya kausap, hangtod makaabot siya sa pagkahingkod. Namasugod na siya usap, na siya ngipon, hangtod makaabot niya ang pagkahamtong. Pagkahamtong na niya, na siya katakos. Ingon man sab sa spiritual ng pagkinabuhi. Once we reach that spiritual maturity stage, mamuna na atong ultimate goal then, diha ni mo mahimaya ang Dios. Ana kay katako sa paghigugma, katako sa pagkinabuhi. All of those, you see, mao na spiritual mature Christian ka na. So, this is the unique spiritual life. Nga imong makinabuhi ingon nga Kristohanon kay nakakabot ka man spiritual maturity. Nga imo nang mahimaya ang Diyos oy. Of course, dili man ikaw ang makahimaya sa Diyos. Anto naman ang tinaw kanimo. It is God who glorifies God. Nag-glorify siya, nahimaya siya tungod sa imong nakabot nga unsa spiritual maturity. Pagtan-aw sa Dios nga ang iyang anak nakakabot na, diha siya mahimaya. Sagot? Amo na atong gipa. Tinaw kanimo aron din na gyud makalimtan. No. Colossians 3:24. Remember this verse. Knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance. It is the Lord Jesus Christ whom you serve. Yes. It is the Lord Jesus Christ that we fully serve. Siya yun ang atong ginaalagaran. Verse 25, that is following the law of volitional responsibility. Tinuyuan sa buot lagi. What you sow is what you reap. Now, bantayin eh. What's this? Make God's word real in your life aron nga mahimong tinuod si Ginoong Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Make God's word real in your life in order to make Christ real to your life. A believer has to apply Operation PTA. Namdam ka? A believer has to be in the right place at the right time with the right attitude.
Because, ingon nga mga magtutuo, we are supposed to live in the light of eternity. To live as if today is our last day on earth. When we live with that attitude, kung kita magakinabuhi, uban niya ng maong tuo, pagtagad, with that attitude then, we already are living the unique spiritual life. What a wonderful life. Again, let us remember the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. The supernatural way of execution is through the faith-rest life. Kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagadala og pahulay. Decisions are important in our life. Basta, manungdanon, bililhon ang atong mga decisions kinabuhi. But, only good decisions made inside the area of strength give us good and favorable things. Yes. Kay kung tuwa ka magabuhat og desisyon, kung himuon imong desisyon diha sa sulod sa operational divine dynasphere, resulta ka na og good and favorable things. Kaya naaman nimo buhata ang imong pag-decide diha sa area of strength. Sabot? Kaya mo may area of strength. Outside of it, apart from it, is the area of weakness. Weakness kay iyahamang satanas. Now, every time we make decisions, we should make them inside the area of strength, not in the area of weakness. Kaya only in the area of strength nga kita mga magtutuo can make good decisions. You see, kadipara ka ba, balik-balik na ko ni. When I stated all this, I am repeating them over and over again. Now, once we make the wrong decisions, hibaw ka kung sa mitabo, sa diha nga mubuhat ang mga sayop nga mga desisyon, options are then closed. Sirado ang mga kapilian nimo. Sabot? Colossians 3:23 again, whatever you do, do your work heartily as for the Lord rather than for men. Verse 24, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, it is the Lord Jesus Christ, whom you serve. Verse 25, for he who does wrong will receive the consequences of the wrong which he has done, and that without partiality. Inumdumining prinsipyo. Ang tao produkto ra sa iyang kaugalingong desisyon. Unsay atong gipugas, maopoy atong anihon. That is under the law of volitional responsibility. If you sow the wind, you're gonna reap the whirlwind. Ug diha sa kaluwasan, ang isyo dili ang sala, kundi si Ginoong Hesukristo. Dakong pangutana, what do you think of Christ? What think ye of Christ? Do you believe Him and the saving work He has done at the cross? Kaya kana ra ba ang tinuod yung isyo sa kaluwasan? Mutuo ka ba kaniya? O sa iyang nabuhat sa kaluwasan dito sa cross? Mao na isyo. Dili ang sala. Okay? Balik tas Colossians 3:24. It is the Lord whom we serve. He rewards those who deserve as their inheritance. That is following the law of volitional responsibility. Yeah, I hope nga nasilsil na yun na nimo kanang definition sa the Christian way of life. Okay, akong balikon. It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Hinumdumi kanunay that in this world, there are only two kinds of people, believers and unbelievers. There are also two kinds of believers, losers and winners. There are also two kinds of unbelievers,
legalistic, religious, ascetic, fanatic. O nga, napagyoy, lascivious, obnoxious, criminals, bad people. Now, okay, timan itong Colossians 3:25 ha. Kana mo'y gitawag og law of volitional responsibility. Kaya bini mo, we have to seek those we cannot see. Kanang di na ito makita. Because they are eternal. Dili kadtong atong makita kay kini sila temporal. Sabot? So it's a matter of faith. Now, unsa magisulti di sa Hebrewanon 11:1? Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Unya, sumpay po niya na ang Roma 10:17. Faith comes from hearing and hearing by the Word of God. So, Colossians 3:25, again, the law of volitional responsibility. Man is a product of his own decision. Kay, unsa gani iyang gipugas, mao po yung anihon. You see? Now, naarabay gitawag og self-caused misery. Kana bang iyang tinuyuan sa iyong buot lagi. Self-imposed misery. Kasakit. That is voluntarily assumed. Unya, sunod, self-induced. Willfully acquired. Sunod, self-indulged. Yielding to oneself. So, kining maong mga sayop nga mga butang are the byproducts of wrong decisions. You see? Now, our free will, unsa man, kining ato bang kabubuton, muapiktar ba? Muapiktar sa atong pangunahuna, atong pagdasig, atong mga desisyon, atong mga panlihok. Right? Our free will affects the mind, motivation, decisions, action. Kay, doon na may duha ka bahin kining atong kabubuton, negative ug positive. Negative volition results niining musunod, self-imposed misery that is voluntary, assumed, or endured. Example, so may example nining self-imposed misery. Kining flagellation, hinumdum ka ba? Hindi bang flagellation? This is done especially during Holy Week. Kakita ka ba ng ilang persondayag diha nga na ay nagidaog ka ng latos kunuhay? Nila pag yung i-emphasize na ilang siglatos ang ilang likod. Mao nga ni mga flagellants. Mao na ang ilang kanang gidangatan, self-imposed misery. You see? Voluntarily assumed or endured na. Unsay sunod, self-induced misery. Willfully acquired or induced. Katulo, self-indulged misery. Yielding to the desires of excessive. Now, saan mo paglikay nini? How to avoid these negative results? Ang magtotoo, the believer is exhorted sa paggamit sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Iyahaning pagsangkap sa Dios. God provided every believer his 10 problem-solving devices. Kaya ba nimo, abi nimo, ang pulong God sa Dios should not only be inside the church. It should be experienced in life on a moment-by-moment experience. Bible doctrine we should bear in mind is truth, kamaturan. Sa Hebrewanon gitawag na og kakma. Sa Griego gitawag nag aletheia. Sa English, truth. What does John 8:32 say? Numdum ka? You shall know the truth, and the truth shall make you free.
So always remember the verse, Colossians 3:25. Okay? Ini nga itong pagtuon, bahin ni Colossians chapter 3, ayaw na kalimti ka ng Colossians 3:25. Kaya nagahisgot ka na. What we sow is what we reap. We are a product of our own decision. Di man eh. Di man na ka ng mga punto nga kung gidani mo. Colossians 3:25 talks about we reap what we sow. And we are a product of our own decision. Dinhi mahuman. Kaya itong pagtuon sa Colossians chapter 3. Mag-ampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimong dako. Nining imong mga kamatuoran, imong hitudlo kanamo, ipatinaw kanamo, nga among sarang magamit sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Wala gayud kami mahimo sa among kaugalingon, O Dios, nga tinawhanong mga pamagi. Kaya amo nang gibarugan ng imong prinsipyo. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Salamat ni ining mga punto sa doktrina na silsil na gyud din sa among alibatakan. Maura kining mga butanga among mabound inigbiya na mo ning kalibutan. Salamat, O Dios. Dasiga pa kami dugang. Motivate us ining among padayon sa pag-advance in our spiritual life. This is the only way. Nga among makabot gayud ang spiritual maturity pinagis pagtuon sa imong pulong on a daily basis. Dasiga kami, nagapasalamat kami nining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kining tanan, O Dios. Wala yun kami amo nini. Ikaw man ang nagasangkap ka na mo sa tanan na mong ikinahanglan. You supply all our needs. Salamat. Dasiga kami pagpadayon nini. Hangtod nga ikaw mo kuha na kanamo during the rapture, which all your children are expecting and looking forward to, nga kami magkikuba na kanimo hangtod sa wala na'y katapusan. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.